May babae ang ngalan kay Marjorie, naningil kay lagiwa mabayri sa iyang giandam nga mga putahi kay napay kulang nga 10,000 nga balansi. Pero paita nag-away noon sila kay dili bayran ni Inday Maria, dili worth it sa ilahang bayranan ang iyang sud-an. Pero karon may daghan man hinoon ang mipalit og chicken cordon, daghan na ang mga nag-order si Marjorie. Busy sa pag-deliver kay iyang sud-an, giatangan sa tanan kay gusto jud nga ilang matilawan ang otahe ni Marjorie. Kalami jud pre, order dire, order sa dito mga higala, order na kamo ayaw pa ulahi, sabay ta sa uso. Siguro alang kung kaya ba jud ninyo ang bayranan sa iyahang sud-an, para wala, wala mo'y lalisan, para dili mo mapailan o kaso ni Rafi Tulfo. Pero karon may daghan man hinoon ang mipalit og chicken cordon, daghan na ang mga nag-order si Marjorie. Busy sa pag-deliver kay iyang sud-an, iatangan sa tanan kay gusto jud nga ilang matilawan ang otahe ni Marjorie. Kalami jud pre, kay iyang sud-an giatangan sa tanan kay gusto jud nga ilang matilawan si Marjorie nga online seller, daghan na customer.